Lucas 2. Niadtong panahon na mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibok gingharian sa Roma magpalista. Si Sereneo maoy gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpanglista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak niadtong higayuna. O samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo busa nalisang kaayo sila apan miingon ang anghel kanila, "Ayaw kamo kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong agabiuna nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton og naghigda sa pasungan." Og sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdayeg sa Dios. Dalaygon ang Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimut-an. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-inganay, "Mangadto kita sa Bethlehem ug tan-aw nato kining nahitabo nga gipahibalo kanato sa Ginoo." Busa midali sila pag-adto ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita, sumala gayud sa gisugilon kanila sa anghel. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria, sa wala pa ipanampon ang bata. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahon na, may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon.
Maayos siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo o gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugoon mupanaw nga malinawon. Kay sa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan, usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudeyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan, ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tawo sa Israel. Mahimo siyang ilahanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tawo ug tungod niini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. May usa usab ka propeta nga babae nga ginganlag-ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya, 7 ra ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya, nabalo siya hangtod nga 84 na ang iyang edad. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw o gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaan miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Sa natuman na ni Jose o ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazaret nga ilang gipuy-an ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug sa panalangin sa Dios diha kaniya. Matag tuig ang mga ginikanan ni Jesus muadto sa Jerusalem or pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang 12 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa nandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan na mauli sila, apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nagkalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi busa, mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw nakita nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila ug nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo?
Ako ang imong inahan, amahan, na bala ka kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako? Wala ba kamo masayod nga kinahanglang andi gayud ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila o nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan, sulod sa iyang kasing-kasing o mitubo si Jesus sa lawas o sa kinaadman o gikahimut-an siya sa Dios o sa mga tawo.